Indo juga plataforma mayor. Pinang kersada ibu patahis. Oh, gerak mayor. Grabe mo lang nagayang utang. No. Lah, kinsa man yung bataan. Magtiguang na po, di ni bata. Ay, nanugway din ni Kanding. Ito si Lunsyo man din eh. Paano si Lunsyo dyan? Nabuang na dun ni sa cellphone. Siya ML na po ni. Tawagon ko. Lunsyo! Kalir kon! Uy, disturbo ka mayor. Baka kurus kandingan nag-email. Sa may tuyo ni mo. Sig, pangutana. Doon lagi diri. Pas ma. Oo, mayor. Ikaw sa muka ni namatay ko ni ron. Kalir kon. Tawag ka nga. Natay buhaton ron. Kumusta man natong kuan dito? Itong mga tauhan dito ah. Oh, okay raman to, mayor. Dagko dito, pero ang problema, mayor, nilihok na ba to si Mayor Jangkin? Kinot, mga batanon pa kito'y birada, mayor. Mao ba? Hilig ni si Kinot og mga batanon ay. Mura ra ba po to gwapo. Mas gwapo pa man siguro ko ato. Ayaw ka bala ka kay nakoy plano ng mga batanon ra. Kanang mga batanon kay ug asa na mo suporta ato do na kay sulid na mahadlok man na sila. Oh no. So natay buhaton ron. Kamay itong buhaton, mayor. Nakoy plano. Dali ra kay ni buhaton. Kanang mga batanon din ha. Hadlok ko na to na. Kato si Mayor Kinot. Dali ito, dauto na to to. Magaling kang kupal ka. Supporters niya, sulid man ka na. Mubalhin to sa tuwa. Kung sa ligat itong buhaton, anak? Kakita ba ka na? Oh, kita, mayor. Oy, di ko kubungol. Pila ang giging lunsiwa ka ka. Pilosopo din mo kalami din mo. Sodang sako. Paring sako. Ikaw magdana. Saan to na, mayor? Nga magdadamdag sa ako. Kung tagbuang, anak. Tara, ato nang dalhon. Pangitawan ko na to mga batanon dito. Kinaunsa ni sodang sako ron. Oh no! Ano dahil? Ikaw may magdana. Ato dito dapit kay murag na daghang batanon dito. Pamanitan na to na. Let's go. Nindutag ni kong lugar diri. Wow! Kabir lang daan. Daog na ko. Paano masabi? Mga kahoy. Ako na ipa-building dira. Wow naman! Ko na mga kahoy. Akong lista building ba? Istoryahe! Kanang kasada? Siminto pa na ron. Pero makadaog ko, patiles ko na. Pero plano pa na ako. Pwede matuman, pwede sagdi. Karon, tawagan ko ng mga batanon dire. Okay na buhi, yog-yogon dili mo gahe. Hay, kita kinabuhi ah. Papay uyab. Papay kwarta. Tigin ni maayo da. Uy, kantam sa dong cellphone. Naawo na ko be. Uy, number mo. Bago na ko. Hello. Kinsa man eh? Uy. Wala di ka kailan ako. Oh no. Kinut ni. Uy. Oh. Kumusta man renteng? Naibahal ra? Inita dire uy. Ikaw din ni Mayor? Muinom di kag tuba, Mayor? Istoryahe. Pero ikaw ra man siguro yung Mayor nga. Muinom og tuba pero pasensya kay kay Mayor kay wala lagi koy tuba ron wa ka pananggot kay. Na ako dire laroy-laroy ko nangita og chicks. Sana all. Nang chicks na po ka? Biliba gina ko ni mo inteng eh. Kung chicks lay sigutan, nati daghan dire eh. Pero dagay tag usad ra. Usa lang ko bo. Ay, chicks ra day problema ni mo Mayor. Usa ra imong kinahanglan.
Ko'y bahala nimo. Duhaon ako. Nana kakalakas na ako. Kay ikaw gurong mayor. Nagdali kag mga planos tungkuan ba? Ato ang lungsod diri mayor. Duhaon. Aw. Kana mo ni ganahan ako. Nya. Kumusta mo to tong mga mga kauban dira? Sigurado naman kay to. Aw. Walay blima na mayor kay kinang tanang tao diri akong gipang-recruit. Dili tanang babae pero ilang buto para ra gid nimo mayor. Lakas si diri na ako mayor eh. Ikaw ba? Indo juga plataforma mayor. Pinang karsada ibu patay. Oh, gerak mayor. Grabe mo lang naganyang butan. No. Laban mo! Laban mo! Tunggu minum mayor. Kira. Aku bukan. Aku bukan. Binuag. Ngayong nabuhat mo kini ka na ako, Mayor Kinot. God ka, Mayor Kinot. Grabe pagsalig na ko nimo. Ang akong tinuod nga panag-amigo na to, imurong kabusaran, Mayor Kinot. Dili na ko ni mubutan. Ang hinamahal.